Ma, ganun na ginuktok man kadira. Alam, di ko mahinoktok. Nga watay gidungan. Tanawa daw, wala na'y bugas. Hawa na tibugas ma. Wala na judi ay. Pero dagan magkwarta si Papa ma. Sos, dili manghatag. Ah, okay. Ako na'y bahala to ma. Yes! Woo! Naangkon na gina ako pangandoy. Naunsa ka boy? Dugay na ako nangandoy ani sayon. Naangkon ra gina ako ganina. Mao ba boy? Yun sa man ni mo boy, gikawat. Wala oy. Kay nangayos ako ganina og pagkaon. Bulingit kay og naong. Unya kay ako mangitagaan. Gitagaan gunya ni. Wala pagkalabli. Laag dir man ay sayon. Mao ba boy? Nag-social experiment dito siya. Murag ana gid sayon. May gani nako extra kwarta ba. Kay kung wala pa, di gid ako ni maangkon ba akong pangandoy. So binta jud ni manggihatagon taboy no. Agre gid ka na sayon kay napamatudan na nako. Pila po di mo natag boy. 100 ra akong gihatag. Ingnan ako siya nga last na ako ning kwarta. Pero tanawa ang gihatag niya sa ako sayon. Taglibo ni. Tama jud ka boy. Mayon tag mo hapit to sa among balay para makadawat pud mi. Way siguro lakaw na ito kay basi mo hapit pa to sa inyo. A few moments later. Ayo! Ayo! Oh, ay, unsay ato te? Pwede mangayog pagkaon, gutom naman jud kayo. Ay wa naman may pagkaon te. Sige na gyud dong, gutom na jud kayo. Ay tama, vlogger ni. Kadiyot lang siya. Pa, kwarta be. Nga naman. Panay na nga dirag pagkaon. Vlogger na. Ano mga pa man siya pagkaon? Vlogger man ka na. Pa-social experiment na. Parehas di buito ko ganina. Gitagaag ko pimikir. Mo ba? Tinood ka sayon? Tinuod lagi kayo pa. Nagkita may ganina. Na kay kwarta nila. Sige, hatagan na to. Ila man 20. Na, sa namang taon ka pa'y. Dungag-dungag ipon. Ila man dahil 50. Takod-dako gani pa no. Kay watag ka man unsay ihatag ano. Pwede TV, pwede rip, pwede pagani ang motor pa. Munang dako-dako ah. Okay na siguro ning 500 sayon. Matay pa murag kulang pa mali. Grabe. Dako naman kayo ng 500 sayon. Gamera kayo na pa kung Dong, TV ang saan ihatag. dong? Manghatag mo, Adiyot dili! lang te, kinangita pag kwarta. Unya pila man ako nihatag ani. Dungagin na lang ni 500 pa. Kay watag ka man unsay ihatag ano. Ah, 1,000 man pudot naman po ni mo ni akong kwarta. Dili lagi ka magmahayali pa. Vlogger na. Times 10 pa na imong kwarta ba? Bantay lang jud kag ko madawat ana ha. Pero idungag ning 500 do. Naalagi pa ako rin, bahala. Kay darati maura jud na mong matag 1,000. Ala, salamat kayo, ani dong! Okay rati, way problema. Kailan sing-kasing na mo na gihatag. Wow, first time jud ako nila kadawat og 1,000. Sayon, asa naman? Lakaw pa pa, basta magkuha to. Kadiyot lang pa, kaya kong sundan. Ti, akong 500. Tara, Sunod na po ha. okay, salamat pod. Magtos ako, te. O sayon, asa naman? Wala pa, hindi man dito vlogger. May galing gitagaan pa kong 500.